tanaw nimo. Wala pa yun nga lang, may panandorian dong, mapalit dahil na. Ba mo man yung naay inana. Uy, siguro ni Hi guys, nata karon mangita tag tanom. Tagang kay diri guys, kung gusto mo uban mo sa ako. Raw. Tagan. Hindi. Batahan ka na sa tagtanom guys. Ha? Ipangkuan ang mga tanom. Kana guys, wapo kayo. Kani. Gusto kang palit ana. Pila ni? Pila Una siya? kung tumong kamon ani man gud siya di siya mupunuan na baga na anak lang siya ba. Ang gwapo ni siya no kani oh. Pila day palit ng ani Jin? Ano ba boys, dili daw pa palit. Dili ako dapita oh. Bako kayo kaning gamay. Ani o kaning bulak daan na Jin no. Pila ka ni Jin? Wala naman to akong ipalit ko. Gamay pa. Kani straight oh. Gwapo na straight. Indoor plant mo siya ay outdoor kani baga po lagi siya no kanang murag yellow bago po siya tanawon sa layo. Oh, gwapo tanawon sa layo kung daghan oh. Malisang ka diri guys. Malisang ka diri sa mga bulak. Sulod matlok lang ko basig. May bitin. Dili bas na iro. Ay, ilang piton niya ba? Gwapo lang piton niya. Gusto ko ana. Pila ng piton niya? Kanang kong Gagmay gibitay. man na plants, di ba? Nakoy piton niya sa una. Ha? Ano ba ka na oh? Puloy? Oh, amo nang nadit. Gwapo siya i-trim day man no? Naningin siya ba? Ako ray trim. Unsa na Kani oh, kani guys. Ganahan mo ani guys. Isang piton niya nga. Uso ba yan aron? Pula. Ambot na ba ka sila si Milya nga inani. Naa kagi-display man. Nya kani man imong paliton tanan. Naa dito man, naa siya mga sidling dito siya gakuha. Mga bubuk pa kayo. Nang kuan ni piton niya nga pula oh. Katupod man gwapo mo ano. Oh, namo ko yung anak sa Boston. Nagpa-picture pag ganit jud ko yung anak ko. Anan kayo? Ang gwapo Di ba na kay nana maon natanom na? Yung anak? Pink ba pink ka nang tako kag dahon. Oh, wala. Di ko tayo na ako. Lo, barhalgog kayo balig yung ano. Sa mga Mall? indoor man day na sila. Oh, indoor sa mall. Gina-indoor da ini sila. Munang gina. Mo ni mga indoor. Ay, cute lagi ni. Ganahan ko ani. Kani oh. Ay, sus, talaga kanining. Walang layo. Cute kaayo siya. Ay, nari. Mo, siguro siya ang kuan. Bulakay na, oh. Kaning ping ani kanang dili lang gibitay daan ba? Ha? Anong dili gibitay dai mahal man na kay apil naman ang Ay, nana ba ay? Asa ang tao? Dara dai siya. Naamoy pa ni sino ano? kani dai unsa ni color? Na oh. Oh, ni ka wala. Adi jud ay katindero kay man kaila. Oh man ni siya oh, di ba? Nga na jud na. Ila man na siya, Wala di isa ay. lata lang. Mahal man ning anas nga na. Pila na? Tagpila kayo nasa net. Kani piton niya, piton niya. Si Pitonyo. Piton niya pangalan na no. Wala gamay ali. Ha? Asa naman tong type pa to eh? Ano siya? Di ba gusto kang palit ang mga bander? Isa ka na bander. Ay, labander ba? Namurag inana oh. Ay, Katugong na yung labander na ano. kuan Nagkuha na ka ato sa balay. flower. Tay pasadong dito lang tamo banayaray do ha. Uy, padapila naman po na ipadapli. Oh, ako ka ni dako. Kasi mo nang gagmay siguro buhi na na. Muna nang yelo niya. Muna Ay, magdahon. siya. Dalo kay may kinsan. Dalo kay siya. Ano naman? 5 fingers. Ano, 5 radyo na yung finger? Ano na ba Paisan to. Fine.
Uy, yan, nakakita ko sa yung balay dati, naaboyin ani. Ano natin? Asa naman dahil yung inana dong? Nga dako kayo dila. Hindi na mauto na. Ay, red man ata. Red. Red, no? Violet lagi yung now. Red ni? Uy, violet lagi ni ng red ni siya ma? Sabi kita na mo. Wala pa hinog ka ng may panandorian dong mapalit dahil na. Ba mo man yung na ay inana. Uy, siguro ni Liso. Inani ba? Na may dako diha no. Liso daw ko dyan sa bulsa. Wa puro buto tanaw mo. Tingagan ni ko. Asa naman dahil dong? Si Anak ninyo? Dama ni kayo, dako pa ani. Nagiputo Kada ninyo. ko ng bayabas na mo kayo. Aligya mo na. Aligya. Ay, gopo. Gana kayo nagbuta mo bidahan. Niya na. Ha? Durian. Mura man ako Gopo maganahan. kayo tatanaw ba na maibog gud pud tanaw. Palit Apple po yun. Dong, mura. Nakay na sa gwapo. Busa pa dito na. Dahil pa man. Ano sa kanina siya dong? Uy, masakyanan ba? Bantayi gid ka dali ka sa Bukan 4 o'clock. Ha? 4 o'clock? Asa 4 o'clock ni oy? Then, saya pang kaya tao. Busy siya ang tindahan. Ah, pwede siguro. Ya, pwede pa anak mi parking na lang diri. Dire, Oh. Panaw. Oh. Kay murag kadali ra bitaw ni. Ah, pwede po to. Asa? Naa lagi ni gawas ganiha. Asa? Okay, agi. Dako kanyo. Pwede man diya. Pwede di ay? Ha? Pig-pig na lang pa diha. Eh. Ganga aning mas. Ang say pangalan. Kuan man naman ko kumin. Pamintang. Kumintang gani, kumintang. Oo, kana dili na hanging. Tanawa man Pangit daw hanging. kumbana kay gipalit na niya dito. Pamintang mo na sa kuwan. Mahanging. Oo, Kato, gwapo to. Kaya siya, dili na siya kakahangin. ang gwapo ang gihanging. Oo. Para Kana yung daw sa dulo. yang kuan, kana daw yang kumin. Hello. Oh, kani. Tagpila po dahil ni kumintanga. Ah, okay ra. Ala, 100. 100. Wala po diring. Ala, ganun waan man gilain-lain o tanaw. Mabaya ni kabuangan dun. Puro gabati naman. Ano po dami diri ha? Oh, sige ma. Cute lagi siya. Kuan diri. Kuan diri kada mami Nay mo. ko naggagmay. Ay basig lain mangita ginana o kuyaw kayo. Nagkaka-indoor plants diri. Pila po ni dong? Yellow lip. Yellow lip. Makano. Ay, ibot niya. Tulo 100. Ah, yellow lip. Gwapo ba yan? Ay ta. Ay, basta tulo 100. Wala po na ito. Kaang mo akong Snake plant na nay. Kani, may akong giingon. Nilihimo ni siyang Christmas tree ni kadako. Tagawas, outdoor na, muragitan. Indoor. Ilandungan lagi. Ha? Ilandungan lagi indoor, muro na. Dili, gilandungan lang yun na nila. Siguro gusto og init kaayo. Ah, pwede man sa init. Kani, gwapo ni siya. Maana na siya. Ganyan mo tauran o Christmas tree. Uy, nagag ko gusto balak mo palit ani. Ha? Green. Hoy, abini mo na mo ko yung ani, Ay Jen. na. Giihan sa iring ang punuan. Mga tay. Di ba? Wala akong feeling nga. Hala, kahadlok, ani, di ko gana. Ano ba, mo bitin. Nice gani, ganahan gani ko. Snake plant gani siya, murag snake plant na dahon sa tumoy. Hello. Unsa na siya bulak? Snake plant nga naay dahon sa tumoy. Tanawa. Tanawa ra ko do ang ang iyang kuan no, murag snake. Pasaka na nana dayon siya dahon. Cute lagi ni. Yo kaayo no. Cute lagi ni mo. Kuan man ni hiyos ni siya og di naa sa gawas. Sa Mo sunod na. gani indoor gani Oo, ako kana. gusto. Punahan ko sa Nay si design. Millie ani dong. Ah. Ah. Nakay silis demonyo ya. Ha? Wala. So last time. Gana niya indoor plant with apple. Hala mo dako dai ni siya ma, dakuan gwapuha ni oy. Oh, kana. Ha? Oh. Dako ni siya. Gwapo pa mo taas.
Niwi lang. kay kuan man giputol man na. Hmm. Mugamot man na siya. Kani akong giingon ni mo dako siya kay punuan Jin. Kani oh. Kita man namin ako ana. Asa na ko sa malabyan ni mo sa unahan. Oh, naa gani na iyang murag atop na niya ba? Muplat Kani na siya sa taas niya. Mm. Gwapo siya. Kunyo? Eh, gwapo lagi ni siya, Jin. Ano lang siya murag lain ganyo ko indoor plant. Siyang palit ang ina ni Jin. Yung lagi ni mo kay bayulit ang likod Hmm. mo. Ha? Ang gwapo gani. Tingnan ni no. Dili man din sa tunukon. Kato kay tunukon cute oh. Cute kaayo ba? Mudaki dayon. Cute kaayo. Kadra pa, nak kadra oh. Dali. Gwapo kaayo kanang payong sa bulok gayong payong. Picture ah. Hmm. Mayana. Pera kani mayana Oh. man ni. Tambal sa wakuan. Kayo mayana daro. Tambal sa ubag. Ngariyer na ako.